Usa na sab kamatahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw Marso 3, mao ang atong morning devotional nga naguluhan ang iyang karnero. Og ang atong teksto makita sa Juan 2:3 nga nagaingon, ang musulod agi sa pultahan mao ang magbalantay nga mga karnero. Og ang mga karnero magapatalingog sa iyang tingog, og ang iyang kaugalingon mga karnero pagatawgon niya sa iyang ngalan, og magamanduan niya isip paingon sa gawas. Ang akong mga ginikanan hingpit nga misalig o mipahulay sa bukton sa ilang langitnong magbalantay, sa balatian o sa kahimsog, sa mga kalisdanan o sa kadagaya, ingon man usab sa diha nga magatubag sa kamatayon. Mao nga ang akong hamugo nga wali sa serbisyo sa handumanan, sa akong amahan, akong giuluhan og sigurado nga pahulay. Pinasikad sa Salmo 23, si Jesus miingon, ang iyang mga karnero nagpatalinghog sa iyang tingog, sa Juan 10:3. Og sigurado ako nga ang akong mga ginikanan makaila sa tingog sa ilang magbalantay, sa buntag ug sa pagkabanhaw ug musunod kaniya sa tibuok eternidad. Usa ka labing talagsahon nga bahin sa Salmo 23 mga kapaglaom, mao nga sa unang bahin sa mga bersikulo 1 hangtod sa 3, si David naghisgot mahitungod sa iyang magbalantay sa ikatulo nga persona nga singular. Siya mao ang akong magbalantay. Siya nagapahigda kanako. Siya nagamando kanako. Siya nagapalig-on sa akong kalag. Ug siya nagagiya kanako. Apan sa diha nga siya musulod sa mangit-ngit nga walog sa landong sa kamatayon, siya mobalhin ngadto sa ikaduha nga persona nga singular o magasugod sa pagsulti sa usa ka pag-ampo uban sa Dios. Ako walay kahadlok bisan unsa nga daotan, kay ikaw naggauban kanako, sa bersikulo 4. Ang presensya sa iyang balaanong magbalantay mao ang iyang tambal batok sa kahadlok mga kapaglaom. Sa ulahi adunay tagna nga nagpunti ngadto sa umalabot nga Mesiyas, kinsa moanhi aron sa pagbantay sa katawhan sa Dios. Og ibutang ko ang usa ka magbalantay ibabaw sa kanila, og siya magapasibsib kanila, bisan pa sa akong alagad nga si David. Siya magapasibsib kanila, og siya mahimong ilang magbalantay. Ezekiel 34:23. Sa diha nga si Jesus mianhi aron sa pagpuyo ug pagkamatay, alang kanato iyang gipaila ang iyang kaugalingon uban sa sanglitanan sa maayong pagbalantay nga mohatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang mga karnero, sa Juan 10:2-4, 11 ug 14. Og ang tambal batok sa kahadlok nagpadayon nga mao ang presensya sa atong magbalantay. Ako ilabi na nga mahigugma sa kamatuoran nga siya nagatawag kanato nga iyang kaugalingon nga karnero. Bersikulo 3 ug 14. Nga kita mga iyaman mga kapaglaom. Mga kapaglaom,
wala ako nahibalo sa imong gikinahanglan karon. Apan siya nahibalo, tingali ikaw nagkinahanglan og usa ka hilwas nga dapit nga walay nga pahulayan. O ang imong langit nung magbalantay nagtanyag ni ana. Og tingali ikaw nasamdan og nagkinahanglan sa pagkahiuli. Ang imong magbalantay mga kapaglaom nagatagana usab alang ni ana. O tingali ikaw nagatubag sa walog sa kamatayon og nagkinahanglan og kasiguruhan sa kinabuhi nga walay katapusan. Ang imong magbalantay nagagarantiya ni ana nga pinaagi sa iyang mga mireto. Bisan unsa ang imong pangakinahanglan, pagbaton og kasiguruhan nga sa mga bukton sa imong magbalantay. Magaampo ta, mga kapaglaom. Dalaygon nga amahan, nga naa ka sa kalangitan, usa ka matahom, nga pagpaminaw Ginoo sa imong mga promesa alang kanamo. Mga challenges mag-abot sa kinabuhi. Gibati namo Ginoo nga samtang kami magakupot sa imong mga kamot, ikaw dili magabiya sama sa kaisa karnero Ginoo, nga ikaw magagiya tungod kay gibati namo nga kami mahuyang og daghan mga kapakyasan. Salamat Ginoo sa imong promesa. Salamat sa kaluwasan o grasya. Amo kini gipangayo sa ngalan ni Jesus. Amen.